mo! Puyo mo! Bago, naon ako makapungalag eh. Agi, buhay ko ba? Usa ka balot. Sige. Pa, sir. Abala, sir. Pagkasapan niya isa, sir. Dili kasi ako. Ganyan po, boss. Sige, dali ko, boss. Oh, undangi ko niyo. Hawa na mo laman, no? Hawa na mo, hari. Inyo na laman na, panghawa na mo. Di ako. Sir. Hawa na mo, ba? Sige! Sulay pagpunit ng kwartaron, di ba kaya naging mo butoron? Okay! Kung nagigipunit yun, lagapak lagi! Uy! Uy! Tempora balik Jess. Apili lang mag-fishball. Kitik atra na ako. Balik Jess lang. Boss, habal-habal. Patod ka sa unahan. Nah, maghulat pa ka kay kinahanglan rin mong mapuno ko sa tamo biyahe. Gadali ra ba ko? Pakyaw naman. Pila may pakyaw? Pwede 100. Sige, sige. Tara, eh. Atong unahan, boss. Oops. Okay. Nara, boss. Mamang 50 raman eh. Pakyaw man. 100 kung pakyaw. Nya kita man duha. Lisod po ako yung bayad sa imuha. Sige, salamat. Uy, akong bag! Uy! Akong bag ba? Uy! Asan akong bag, uy? Akong bag ba? Ay, Yaks! Moy, Palitan niya ako cellphone, Yaks! ano yung baligyan ni mo nang mamano yung magamito ng vlog? Niundang na ko vlog, Yaks. Kaya hinay kinatagan si Mita ron. Nya, pila man eh. 1,000. Sige, bayaran ka na ako. Pero, Okay, salamat, Yaks. ay, sana Moy? Anong 1,000 na ba? Anong baraton sa issue, ano eh? Kana mo kung cellphone na. Sige, panawag ng tagiya. Pre, Oh. naog sa gane? Mangon to, pre. Nangwa ka glube? Oh. Pwede ko pa isa ka butong? Matay ka, pre. Taas na kay kong kinat-katan. Imo pa dyan kong gipanaog. Pwede ramon ta ka mo syagit. Kunyag dili ka kadungog ba? Part. Kabalo kag asa ng barangay Mananaw? Oh, ito unahan raman na. Karanay. Pagkuhan mo ng karsada, highway, di cruising. Ikaw ra ka, di mo na mananaw dito. Sige, salamat kayo. Sige. Salamat po, damping mo. Hoy, ako wala mo po ng motor na yung ikaw, ah!